lingkod. Maayong gabi ka ninyong tanan. O Merry Christmas. O pakigreet sa inyong katapad. Merry Christmas. Ah, Merry Christmas. Pangayo idayog pinaskuhan. Ngayon sa ka-post sa Facebook, nakita na ako, hila kayong sa kabata, ingon siya, yaw-yaw siya. Ayoko na ng pagmamahal. Ayoko na ng pagmamahal. Palagi ako nakakatanggap ng pagmamahal. Gusto ko naman, regalo, ninong ang kuripot mo. Nagila kita ng bata. But anyway, mga isuon, karon natong gisaulog ang kapanganakan ni Yesu Kristo. Karong gabi una, gipanganak si Yesu Kristo. And, you know, every Christmas, it always amazes me, you know, because mao mo guning panahon na kunasa ang kalagot, mawala bitaw sa pamilya. Mao po ning panahon na kunasa ang pagpasaylo, pagsinabtanay, kalinaw, mao'y maghari. Actually, pildi ang yawa karong gabi una. Nganuman, kay ang tanang pagbati sa mga tao mangod na akang Kristo. Pagsadya, kalipay. Pero dili nato kalimtan nga ang hinungdan sa tuong pagsaulog, mao ang gipanganak karong taknaa. Nga mao si Yesu Kristo. Karong gabi una, I always share these things sa mga tao. This is the holiest among all holy hour ang pagkaanak o pagkatao sa tuwang Ginoo. And it reminds me of a song. Ginakanta nato ni kanunay sa kung mga ruling bitaw or how kanang para ma-feel nato ang Christmas, kanigun niya kantahang ako ang permitting ma-reflect, which summarizes the celebration of Christmas. Okay lang ninyo, kantahon ako. Kapila ra ko ha. Pero kung kabalo mo, sabay mo sa kuha. Oh, holy night, the stars are brightly shining. It is the night of our dear Savior's birth. Long lay the world in sin and error pining till he appeared and the soul felt its worth. A thrill of hope the weary world rejoices, for yonder breaks a new and glorious morn. Fall on your knees, O hear the angel voices, O night divine, O night, O night divine. Wala ko. Night. Balaan nga gabi. Silent night. Ang pinakahilom sa tanang gabi. You know, there was a saint named niya, Saint John of the Cross. Iyahang giingon, ang tinuod nga kahilom is when you able to hear the flicker of the lighted candle. Sa Bisaya pa. Ang tinuod nga kahilom, kung imong madungog ang lagiti sa nagsiga nga kandila. Na-try na ninyo na? Bisag ako ba, sige huwag ampo, huwag huwag kadungog. But St. John of the Cross has a deep meaning of silence. Because in silence, the words of God uttered. Gipanganak si Jesus sa kahilom. Gipanganak si Jesus nga walay saba. Actually, the first persons nga nakadungog nga gipanganak na ang Ginoo ang mga pastol. No other than. Nganuman, tungod kay si Jesus, gipanganak sa kahilom.
And let me reflect on this silence. You know, the action or sometimes kung nagarete badlungon bitaw nga saba kayo, kita mubuhat yun dani, musinias yun ta siya, shh, ayok saba, shh. S-H-H. Let me abbreviate that thing. Jesus Christ, born on this world in simplicity. He is so simple. Wala ganin niya gi-announce nga to kang Herodes, kang Sireneo, ubisang kinsa pa nga siya gipanganak na. Simple ra kayo yang gipanganakan dito pagyud sa pasungan. Ka-experience mo anang every morning, unsa na lang kaha ang bata gipanganak dito sa pasungan. Katesting na mong pangumpay? Kung nakatesting na mo, as kang katulas kumpay. Pero dito, gibutang ang bata. Sa sibsibanan, na kunasa ang mga hayop naga kaon. You know, it's a very symbolic. Pasungan, sibsibanan, asa gipanganak si Jesus, Bethlehem. Sama sa akong explanation sa one of my homilies. Bethlehem is a Hebrew word. Beth means house. Lehem is bread. Mabitaw na, nga sa ato ang theology, sa ato ang pagtuo, si Kristo lawas. Si Kristo, ang iyahang lawas, mao ang ato ang kalanun. The living bread. Because He is God. He is the Christ. Ang iyahang lawas, ang ato ang pan sa kinabuhi. Ang iyahang pulong, mao ang atong pan. See the connection? Kung asa siya gipanganak, the house of bread. Unya gipanganak siya sa sibsibanan, kung asa nagakaon ang mga hayo. In short, His simplicity spells everything. Simple. H. He is so humble. Gipakatawo siya kauban sa usa ka banay nga karpintero. At that time, ang karpintero manggo, dili lang ang panday bito nga magdalag lansang o kahoy, martilyo. Ang karpintero ato nga time, sculpture. Kay bato man atong unang panahon, wapa kay kahoy itong una. Wala pa po kay lansang, expensive na itong una. Ang pinakadalig yun nga trabaho itong una, mao ang pagtiltil o bato. That's the panday. That's the panday. Wala gipanganak si Jesus sa usa ka harianon nga lugar. Wala siya gipanganak nga usa ka hari ang iyang amahan, usa ka reyna iyang inahan. No. He was born in a humble family. Muna kita, dili unta ta magpangita bitaw nga mahimutang kuyaw. You know, the power and the authority over this world is about money. It's about power, authority, na kay gahom, labaw ka, na kay posisyon. That's the power that we have in this world. But the power that God is asking from us that we need to develop is the power of humility. And Jesus Christ is the best example of it. He was born in humility. Isa pa ka-H. Holy. He is so holy. Mabitaw na nga sa itong ebanghelyo karon na dungog nato, nga ang anghel nagpakita ngadto sa mga tigbantay sa mga karnero. Ug ang iyahang giingon ngadto sa ngadto kanila, ayaw kamo kahadlo kay ania ako nagdalag maayong balita alang kaninyo nga makalipay pag-ayo sa tanan. Kay karong gabi una natawo sa lungsod ni David ang inyong manluluwas, ang Kristo nga Ginoo. Ngayon sa pagkuy nahitabo ug sakalit mitungha usab uban sa anghel, ang usa ka dakong panon sa mga anghel sa langit nga nag-awit og mga pagdayeg sa Dios. Unsay giawit nila? Dalaygon ang Dios sa kahitasan ug sa yuta panagdait sa mga tao nga iyang gikahimutan. You know this song is the song nga moingon ta, himaya sa Dios dito sa langit. Every time that we sing that glory be, glory to God in the highest, we are singing together with the angels. You know, usay makapanindog balahibo kaayo ba? You know, every time that we sing holy, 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 santo, santo, santos, na abuka, na abli ang bultahan sa langit o nakiguban ka nato
muawit sa pagdaig sa Dios. I don't know kung matuo mo. Tuo na lang mo kay pare may nagingon. That is why the child that is born in this evening is a holy child. That is why karong gabi una is the holiest of all nights. Tungod kay ang bata gipangatawo na. Muna kung hangyo kaninyo mga igsuon. Be simple, humble, and holy. God does not ask from us anything more than this. Be simple. Be humble. And be holy. O ginumduman nato si Jesus gipakatawo sa kalibutan para sa tong kaluwasan. O karong panahon na siya natawo, wala sa simbahan, wala lamang sa Belen, kundi sa tong kasing-kasing. Unta, puyan nato ang atong nadawat nga grasya. Unta, dad-on nato si Jesus Kristo sa atong kinabuhi. O unta, lastly, be simple, humble, and holy. Hinaot pa unta. Amen. Amen. Manindog.